Hello, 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 hello mga kaagtang. So nanapunta dire sa atong bukiran. Sa bukiran mga kaagtang. Na mao ni among sulod sa among balay wa pa naman bitaw. Mas storya na po ko dire mga kaagtang kay wa man jud kay laing lingaw dire mga kaagtang kay laay kayo. Oh, laay si Ja. Pero dire karon mga kaagtang magsastorya ko about sa mga saragod. No, adi in my life. So, mo na yung adi in my life na ho. Goroy. Bisaya, English, tani nga. Wa mata kasabot na ng English. No, nara dire kay nang limpyo sa palibot ang akong langlang. Kay, luwi kayo, daga na may puhon, mang miso tanan na mo mga manok. Daga na mga manok. Niya, siot bitaw ang palibot, suloy kayo mga piso. Basig pang tukbon sa mga snake. Amo to nang limpyo mi diri nagdaob-daob kay ang mga snake pod mangatkat bitaw na sila globin ya mahagbong katong una mi diri mga kaagtang ako ikwento ninyo no katong una pa lang mi diri agoy kay ang mga has bitaw kay mangikid gikan sa lubi ato sa imabaw mo ikid sila niya siyempre makulbaan ka kay kasi paglakaw-lakaw ko diha diretso ana lang kaglukso sa mga has. Oh nya. Siyempre delikado ba yung mga has kay daghan na ba kayong napatay sa has. Gipaak man namatay kay wala na ka kuan labi na ng mga king cobra, mga cobra, agwason or unsa na mga ngana ng mga cobra-cobra ngana. So dinhi ka ang story ko diri mga kagtang is daghan kuno ning mga has dinhi sa una. So sa ingon sa akong lang daghang mga has dinhi sa una mga kagtang ani ako ipakita ninyo. Ani daghang kay mga has dinhi sa una kay siot pa man ni dinhi. Siot na daghan kay mga has dinhi mga kaagtang. Nya among gihabasan dinhi kay aron ang among mga manok kay namang gud mi manukan na mga manukan namang diha mga kagtang. Ni namang gipang pahabasan diri na sa ubos is limpyo na gyud diha sa ubos. Okay na siya sa ubos. And then dere sa kuan. Dinhi ko dapita mga kagtang. Ako may tigura guna-guna dere niya. Gikapoy na gyud ko maguna-guna. Sige ra ko guna mga kagtang. Oy, gikapoy na ko. So, anhi diri limpyohan na po niya gahapon. Pagka Sabado. Diri po sa likod sa pikas sa among balay. Diri sa likod. Kadto dito sa pikas mo to ang bungad sa among balay. And diri sa likod. Yan na po nang gilimpyuhan. So, dinhi na lang gid ang limpyuhan ng mga kaagtang. Yan ang gunahan sa palibot. Kay lisod man og kuan mga kaagtang. Lisod og dili limpyuhan. Kay ang snake lagi. Ang snake managhan. Nya, ang gusto is magdaob-daob. Kay aron wala. Like kani, nailubi diri o. So, nailubi diri sa akong palibot. Mangikid na ang mga has. Nya, ug mangikid ang mga has, ana matugpan nimo, mapaakan, so matigok. Mga nga, kailangan jud ang palibot is limpyo. Kung naanami diri mga kakagtang, siguro malimpyo na kay amo man kanunay limpyuhan. Ay mahadlok man mi og snake. Nya, so mao to mga kagtang. Nagsugod na pud mi dinig tanom-tanom. Nagsugod na mig mga tanom na mo like abana. Nagtanom na mi diri mga kagtang abana. So na yan ang gipang limpyuhan ang abana. Napoy nabuhi gani may gani kay nabuhi ang amo. Kana bitawng orange. Pakita ang orange. Nabuhi ang orange. Praise God kay bitong
Siyempre, maabot ang panahon. Matigulang nami ang among mga apo na ay makaon nga orange. Wow. Oh, tapos tayo ang abana. Kaayo kay nabuhi gyud ang abana. Happy kayo. Sa man ang likod sa among balay sa puhon ani ang among lutuanan sa kahoy. Maghimo mi kabuhan diha nga kahoy din ana may mag dungag og kahoy like mga palwa may sugno dira. And then there is pikas. Mani amo ang CR dere. So kana pultahan na sa CR kana siya. Dako pa gid tambakunon mga kaagtang. Dako pa siyang tambakunon kay habog man, bakilid mga simi bakilid man gud siya. Di man ni siya ingon na patag gud ba. Dako man day migbalay mga kaagtang. Makaingon bitaw ko dako man day migbalay. So mani ang CR. Ang pultahan ni sa CR. And then bintana sa kwarto. Limpyo naman dito. Limpyo na. Yeah. Bintana sa kwarto. Habog siya. Then, sabi na. Limpyo na kayo. Ingon bitaw ko nimo ay. So, mato for today's video. Ang akong giyaw-yaw about rapod sa akong kinabuhi. A day in my life na nagsigi og yaw-yaw.